ug sa among paghisgot karon Lord sa imong pulong. Ikaw Lord ang lamdag, ikaw Lord andam sa among mga kasing-kasing na sa pagdawat niini nga malipayon Ginoo. Kaya ang imong pulong Lord maghatag kahupayan, maghatag kaayuhan sa matag usa ka namo. Lord, andama kami balang espiritu Lord nga maay magplastar pahimutang sa among mga kasing-kasing na ngayano namo masabtan ang imong pulong ning kagabion. Nga naman ako Lord nga imong instrumento, Lord ikaw Lord magapadayag usab ka nako Ginoo. Salig namo kanimo ang kinatibukan sa mong paghisgot sa imong buhing pulong. Kini among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, akong pagabasahon ang Filipos kapitulo 2 versikulo 25 paingon sa 30. Nagkanayon nakahuna-huna ako nga kinahanglan papaulion ko nganha kaninyo ang atong igsuon nga si Epaprodito nga akong isigka magbubuhat og kauban sa pakigbisog nga mo'y inyong gipadala aron pagtabang kanako. Nangandoy siya sa pagpakikita kaninyong tanan. Nagol usab siya pag-ayo tungod kay nakabalita man kamo nga nasakit siya. Tinuod nga nasakit siya ug hapit gani mamatay. Apan naluoy kaniya ang Dios ug dili lamang kaniya kundi kanako usab ug giluwas ako sa labi pang dako nga kaguol. Busa labi pa akong nagtinguha sa pagpadala kaniya nganha kaninyo aron malipay kamo inig kakita ninyo kaniya pag-usab ug aron dili na kaayo ako mabalaka. Busa dawata siya uban sa dakong kalipay ingon nga usa ka igsuon diya sa Ginoo. Tahoran ninyo ang mga tawo nga sama kaniya. Kay gihalad niya ang iyang kinabuhi ug hapit gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo. Gihimo niya kini aron sa pagtabang kanako sa paagi nga dili ninyo mahimo. So kana ang pulong sa Dios nga atong paghisgutan niining kagabion mga igsoon. Pahimutang mga igsoon. Okay. Okay, ang tibuok nga chapter 2 mga igsoon nagatima kini og joy in serving. Malipayon diha sa pagpangalagad, no? Dayon ang unang nga nag-una nga mga verse, no? Agi review ni nga imitating Christ humility, no? Si Kristo Jesus ang atong panag-ingnan nga bisan siya Dios, wala siya nagpabiling tupong sa Dios, no? Nagpaubos bisan hangtod sa kamatayan. So dayon ang mosunod nga bahin buhaton ang tanan nga walay pag grumbling, no? Dayon sa atong gisgutan atong miagi nga gisgot usab nga si Pablo nga iyang ipadala si Timoteo, no? Og atong previous nga nahisgutan na sayra nato unsa ka importante ang pag-follow up, no? Dili sa atong pagbuot kundi sa liga nato ang Dios sa katumanan nga ma-follow up nato ang atong nasangyawan, no? Na ministeryohan, no? Kaysa atong pagbuhat niya na nagpakita kita sa tinuoray nga kahingawa sa uban, no? Walay self-interest, walay paghunahuna sa kaugalingon katuyuan, no? O diha na pamatud-an ang atong pag-unong para kang Kristo o aron mapalambo ang ebanghelyo. So karon na nato sa verse 25 to 30, no? Si Timoteo ang gisgutan atong miagi karon ipapauli na niya si Epaprodito. Gihimo na nako ning ipap kay taas kayo, no? Epaprodito, no? So ang title nato karon sa atong paghisgot, atong gisgutan, inigsuong pagbati. Unsay mga inigsuong pagbati sa Kristohanan? So ang context niini iyang gipadala sa Timoteo o gani si Pablo gusto pud siya nga moanha, no? Aron madasig ang katawhan dito. Pero ingon sa iyang gingon mas gikinahanglan si Epaprodito, no? Verse 25, nakahuna ako nga kinahanglan papaulion ko nga na kaninyo ang atong igsoon nga si Epaprodito. Necessary, gikinahanglan, kailangan siya, no? Nga naman, kinahuman naman yung mission din sa ako, no? Nahuman ang mission ni Epaprodito, no? Nagampanan gyud niya maayo, no? Kay ang atong unang nga punto tinuuray ang iyang pagtabang, no? Ang pag-take care sa needs ni Pablo.
ang mga wala na himo sa mga katawan sa Pilipos kay layo raman si Pablo, gihimo ni Epaprodito, no? In behalf of Philippians Christians, no? Mga kastahanon sa Pilipos, siya ang nag-abaga, no? Kung si Timoteo may tinuuray nga kahingawa, nagingon ni Pablo, di ba? Siya ang atong igsuon nga adunay tinuuray nga kahingawa. Si Epaprodito gipakita po dire nga siya tinuuray mitabang, no? Kang Pablo, no? Giingon gani ni Pablo nga fellow brother, no? Igsuon, fellow worker in the service of Christ, no? Fellow soldier sa kalisod man, sa ka-challenging man, no? Ug sa mga pag-antos nabuhat na ni Epaprodito. Ang 2 Timoteo 2:3 about sa soldiers of Christ, pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. So, na ang pag-antos kung tawagong kag sundalo ng Kristo, naagayon ang pag-antos, no? Si Pablo yung nahimo na ministeryohan niya ang need ni Pablo, take care siya sa need ni Pablo, no? Napil gyud ni Pablo ang pagkaigsuon, ang tinuuray sinsiro nga pagtabang, no? Kung si Pablo mupadala kang Timoteo ngadto sa Pilipos, ang Pilipos po di ay nagpadala kang Epaprodito para mutabang kang Pablo. Ang Pilipos 4:18, nadawat nako ang tanan og sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan kung gikinahanglan, karon nga nadawat ko na pinaagi ni Epaprodito ang tanan ninyong mga gasa. Sama kini sa usa ka humot nga halad sinunog ngadto sa Dios. Usa ka halad nga magapahimuot kaniya, no? Makita nato ang tinabangay, teamwork, no? Dili pasabot kay leader na bitaw na siya, di na kailangan tabangan, no? Bisan leader, bisan nagtuotang nga mature na ni siya, kuan ni siya level, no? Bisan strong na ni siya, eksperyensyado naman na siya, no? Tested and proven naman na yung karakter, no? Kaya man na niya musungasong, makigbisog, no? No? Muunong man na siya bisag unsay dangatan, no? Mga igsoon na kinahanglan gihapon og suporta kay maluya man gihapon. Hinduman ko nato sa Moses, no? Natong giisa ang sungkod, di ba? Manghawoy man gihapon iyang kamot, no? Mao nang sa ministry sa Bible Times naagi nay partner, no? Sama man usab kanamo, no? Mao nang naami ministerial meeting, no? Diya namo kuan ang among pagdinasigay na naami collab sa team namo sa Mambuaya, no? Ug mudawat pud mga pagdasig sa mga kaigsuonan, no? Mudawat pud mga pagbadlong, no? Kay maluya ug masayop man usab kami. Amen mga igsoon. Ang leader ba di na ba na masayop? Ang leader ba wa na ba na magkinahanglan kanato matag usa? Ang matag usa kanato nagkinahanglan, no? Na ay one anadiring, no? So ang pangutana, igsuon bata. Igsuon magito tanan, no? Diha kang Kristo. Kuno sa kita nahimo igsuon? Ang midawat ug misalig kang Kristo Jesus, gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios, dili sa tawhanong pagi kundi ang Dios mismo may naghimo kanatong iyang mga anak. So diha tanay mo igsuon tungod ni Kristo Jesus. Mga fellow workers bata magbubuhat bata diha sa ministry na batay gibuhat, no? By sa prayer bata, sa support bata, unsa nga mga klase nga support, ayaw wag mong ismulin, wag mong maliitin kung unsa ka nga ministry na bisag na ka dili ka nasa front line nga ministry, basta kay nakasuporta ka sa buluhaton sa Ginoo, gitawag ta igsuon, fellow workers, ug kauban ba kita sa pagigbisog, soldier of Christ, no? O kauban lang ta kung hayahay, no? Pagbati nga piki kamo lang sa diha, no? Kauban lang mata hayahay or dili sa lahutay, no? So makita nato mga igsuon na feel good ni Pablo ang pagkaigsuon, tinuuray sinsiro nga pagtabang, mao nga natandog siya sa grabe ni nga tawo kada kung gamit kay ni sa ila, no? Gamit kining tawhana para sa Pilipos, no? Muro bag gihulaman sa niya, murag gibuyuan, no? Kay dumdum mo ang word nga buyuan sa nako ni si Kuan kay wakoy kauban diri tulog, no? Pag okay na, iuli na aron makatabang balik sa asa siya nagikan, no? So tempting kayo, no? Para kay Pablo pwede mo siya mo-offer nga dili na lang ka kay para mapahimos lang kag maayo, no? Ang iyang kamaayo mo tabang, no? Sa
sa kasagaran, no, mostly kung talented, no, kung skilled, no, kung anong ilugan sa ministry, no. Ang akong akong gitarist gikuha dito sa lain nga simbahan, no, naapa gito sa daghang talent, no. So sama atong naay purman nga akong kaila, no, naa siya mga tao, no, karon kay na may hulaman sa nago imong mga tao balik rin ako pag mahuman ni nga project hangtod karon wa na ko ibalik sa iya, so di na siya makasapi sa mga tao kay gikuha naman sa lain, so wa na gibalik, no. Pero lahi si Pablo mga igsoon, mas unahon gayud niya ang kaayuhan sa katawhan kaysa iyang personal, no. Inigsuon ang pagbati nga gipakita ni Pablo ug nasinati po niya ang inigsuon nga pagpabati, tinuuray nga pagtabang ni Epaprodito. Dayon unsa pa ang inigsuong pagbati? Mag-aamping nga dili makapasakit, no. Ang verse 26, nangandoy siya sa pagpakikita kaninyong tanan, nag-uul usab siya pag-ayo tungod kay nakabalita man kamo nga nasakit siya. Nag-uul siya pag-ayo kay nasayod man sila sa iyang kahimtang. Sa English ani, he was full of heaviness, no. Muni alagad nga grabe mo amping, no, aron dili lang maka-create og kasakit sa iyang mga kaigsunan. Gusto niya nga kanunay siya makadasig sa uban, no, itago niya yung kahimtang taman sa mahimo aron padayon silang alagaran, aron dili sila makamugnag kaguol sa ilang mga kasing-kasing kuno, no. Like ato nagwali ko nga nagtrangkaso ko, no, na inaluoy na ako, no, nga igsoon. Ingon siya, nag-text na lang unta ka Brad nga wala lang sa unta karon aron magkapahulay ka, no. Dabi kay dili man pud ko gusto nga masayangon ang panahon, palabyon ang adlaw, no, aron makaministry kanila. Labi na kay once a week raman may magkita, no. Pero ang uban di gid gyapon sayangan, no. Di sila panginayang ba. Talagsar kay mo simba, no. Sama man sa mga ginikanan, no? Dili na lang sila magpabati nga naluya or nagsakit. Ang dili sa maapektuhan ang ilang mga kabataan nga atuas sa tulunghaan, no. Tinuod man nga nasakit si Epaprodito, apan kulang ang impormasyon nga ilang nadawat. May karon kay dali ra man kita text lang, no. Chat lang, no. Wala sila kabalo, nagiayon naman day si Epaprodito sa Ginoo. Verse 27, tinuod nga nasakit siya, tinuod, no. Ug gani hapit siya mamatay. Apan naluoy kaniya ang Dios, ug dili lamang kaniya kun dili kanako usab, ug giluwas ako sa labi pang dako nga kaguol. Mao na ang wala nila na mahibaw Muna nakapag-uol ug maayo ni Epaprodito kay ang ilang nahibalan taman ra nga nasakit siya, pero wala sila kabalo nga naayo na siya, no. Sama sa putol nga balita nga maka-discourage at sa kay gidangatan adto ba para atong balita nga nang tuhog-tuhog sa kabilya dito sa Bugo, no. Pare adto nga balita nya wa kabalo unsay sunod na hitabo, so, patay na siguro luya adto, no, patay nabuhi man di ay, no. So sama usab sa magbasa ta og sa nang story ng book, no. Kung sad kayo, guol kayo, magbasa guol man kayong sitwasyon ani atong gibasa abot na tugtong guol kayo ni taas pa kay mabasahon kasagara mo na dito sa last part kay naa dito ang happy ending, no. So sama man sa atong mga prayer item kung walay update, no, dugay naman na ayo atong giampo, no, or dugay naman dai namatay ang namatay nga atong giampo nga Kristiyanon wala na pasabot nga wala gitabangan sa Ginoo. Wala man siya sa maayo sa physical, pero nailabawng naayo niya ang iyang spiritual. Kaya dito naman siya. Ginangup naman po ang Ginoo nga nagulat sa iya, no? Pero padayon gyapon nato gi-pray kay wala may nag-update, na. Usahay magkuan na lang siguro to sa pray nga Lord, kumusta na ka si kuan? Ikaw ni bahala niya. May update ato nagpadala sa prayer, no? So muna importante nga naapoy masayra na to ang sumpay, no. So mga igsoon, ba sa atong pangandoy nga makita o makumusta ang uban atong mga na ministeryohan ni atong mga minlabay nga panahon, no. Nagaamping ba kita nga dili makapasakit sama sa gibati ni Epaprodito, no. So muna mga igsoon sa sitwasyon ni Epaprodito, no, naluoy ang Dios kaniya, giayos siya o gitabangan, no. Grabe ang iyang balatian dili sayo, no, kay
himat yun, no? Grabe, no? To the point of death na gyud ang iyang pag-antos para lang ma-ministeryohan si Pablo. Naluoy ang Dios kaniya, giayo siya gitabangan. Si Pablo pod, ingon pod siya, ako apil pod ko, ako usab giayo. Naluoy sa mga Ginoo gitabangan pod siya, no? Sama pod kanatong tanan. Kaluyan pod ta sa Dios, kay ang Dios maluluyon man gyud sa tanan, no? Kaya ta niya ayuhon ug tabangan kung unsa man ang atong gisagubang karon mga igsuon, no? Kay anak ta sa Dios, kita mga magbubuhat diha sa Dios, kita mga soldiers of God, no? Sa daghan ng mga verse nga suporta nga ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo mahinatagon, dili daling masuko, kanunay mahigugmaon ug matinud-anon, no? Daghan kayong support verse, no? Mahigugmaon, maluluyon ang Dios. Gani si Jonas kung inyong madumduman, no? Mo gani nga nikagiw ko sa laing lugar kay kabalo ko nga maluoy ka. Lain na yan kasing-kasing sa mga katawhan dito sa itong lugar mga igsoon. Sa Tarsis mo to siya ni Kagyo, no? Sa mo to niingon siya, nahibalo ko nga ikaw Dios nga maluluyon, mapailubon kanunay ug andam sa imong pag-usab sa imong laraw, no? Na naginulsol man tinud-anay man nga naginulsol ang tibuok lugar dito sa Ninive. Okay, salamat sa Ginoo, no? So muna mga igsoon, pangutana nakadawat ba sab kita kaluoy og kaayuhan gikan sa Dios? Pasalamatan nato ang Dios, no? Kay giluwas si Epaprodito, mao nga natabangan po niya si Pablo aron maluwas pod sa grabeng kasakitan, no? Milagro ang na-experience ni Epaprodito, kay dili yano nga sakit. Akong balikon, dili yano nga sakit, kundi halos ikamatay na niya, no? Sa atong pagpangalagad wala mo pod siguro miabot sa point of death, no? Nga siguro kasagaran nato di na ta di sa akong minister kay not feeling well, lain akong paminaw sa lawas na kubrad, no? Ana ra siguro, pero sila grabing balatian, no? Siguro tungod sa kahago, tungod sa kamingaw, no? Tungod kay walay proper nga hygiene sa unang panahon, no? Or walay saktong tambal ni para sa tuwa dali kita makadagan sa pharmacy, dool ra kayo, no? So siguro gimaltrato pod sila tungod sa ilang pagsangyaw sa ilang pagtuo, pagpadayag sa ilang pagtuo, no? Karon open na makita kayo makasangyaw, makapadayag sa itong pagtuo, makadadala sa Bible, no? Sa ilang panahon malisod, no? So mag-amping nga dili makapasakit. Verse 28, busa labi pa akong nagtinguha sa pagpadalangan na kaninyo aron malipay ka mo ini kakita ninyo kaniya pag-usab aron dili na kayo ako mabalaka. So bisan si Pablo naapod kaniya nga gaamping nga dili sila masakitan kun dili malipay, madasig, no? Kani siya kani nga mga igsuon, mga kastuhanon diri nga gipakita kani sila ang mga tawo nga malipay sa kaayuhan sa uban. Nay joke ba nga hapit naman daw ka madato ingin din ng tubag lagi ako lang sang gi-cancel kay di mo sugot akong silingan, i-cancel lang sa nako, no? Dili malipay sa kaayuhan sa kalambuan sa uban, pero ibahin nato, no? Si Pablo, si Timoteo, si Epaprodito, no? Sa verse 19 sa pagpadala niya kang Timoteo aron madasig sila, no? Pagpadala po niya kang Epaprodito aron sila malipay, no? Kung si Pablo madasig makabalita mahitungod sa kahimtang sa Pilipos, ang taga Pilipos po malipay kung makita nila pagbalik si Epaprodito. Nga naman, kay ang ilang naibalan nagsakit ba ya? No? Halos mamatay, no? Pero malipay sila pagbalik ni Epaprodito kay ang Dios gayud ang nag-ordain na di man ta makapanganti sa sunod adlaw, no? Sa atong kinabuhi kung itugod sa Ginoo, no? No, sa kina may mga kalit nga panghitabo nga dili nato madahom, no? Ay haraman siguro to mayon nga God ordain ni siya kay milagroso katingalahan kayo ang among nahinagbo, no? Ingon ni Pablo aron dili na kaayo ko mabalaka alang kaninya, no? Naana si Timoteo iyang ipaadto nga si Timoteo nga nahagig tinuoray nga kahingawa, proven character, anda mo unong plus na pagid si Epaprodito. So Epaprodito anda makigbisog, no? Buhis buhay, no? Mag take care og maayo, igsuon gid kaayo mo tabang, no? So mahaluna gayod ug makaingon si Pablo ang leader na thank you Lord nga naa na koy mga kauban, no? Ug tinuod nga kaabak dili babag, no? Dili magpasalaag, no? So ako pod mga igsuon sa akong buluhaton, no?
salamat sa Ginoo gihatagan po kadasig nga magpadayon plus na apagay team na nagkulab ni Timbayayong sa buluhaton didto. O salamat po sa Ginoo nga adunay panagtagbo usab ministerial mga pastor magdinasigay, no? Sama sa pamilya magtinabangay, magtimbayayong sama na sa giingon ni Pablo nga sama mi sa amahan og anak, no? Pamilya ang turing. So malipay ba kita sa kalambuan sa uban mga igsoon. So inigsuong pagbati naagi tinuoray nga pagtabang mag-amping nga dili makapasakit ug dayon mudawat sa dakong kalipay sa igsuon. Verse 29, busa dawata siya uban sa dakong kalipay ingon nga usa ka igsuon diha sa Ginoo. Tahuran ninyo ang mga tawo nga sama kaniya. Receive with all gladness. Welcome him home. Murag panimalay gyud nga pamilya gyud. The Lord's love with great joy, no? Kay dako kayong nabuhat ni Epaprodito in behalf sa Philippians ng mga Kristohanon, no? Mura siya heroes welcome dapat ang inyong no pagdawat ni Epaprodito sa iyang pagbalik. Uban ang dakong pagtahod, honor, deserving siya nga tao, no? In good reputation, no? Dapat ma-appreciate gid siya, no? Kay siya nag buwis buhay gyud, risked life, no? Risk his life, disregard his life, no? Matapakan lang ang kakulangon sa mga Philippians Christians, no? Kay layo raman sila kang Pablo kung duol lang unta, no? Daghan unta silang matabang. Sama sa panimalay nga kung no wala diha ang mga kaigsunan, wala diha ang uban, ang isa nga naa diha mo'y malusdukan sa mga buluhaton, no? Risk his life, sama usab sa mga pagbiyahe namo sa napaabot lang mensahe sa mga kabukiran, wa ta kabalo sa trouble sa dalan, no? Sa among ministry nga naa diha sa mga dati nga mga rebelde, no? Pero salamat sa Ginoo dili ra pud pareha gid kakuyaw sa ilang nagian ni Pablo, ni Epaprodito ug ni Timoteo, no? Naagid ang ultimate sacrifice. Siguro wala sila tarong kaon, kami karon dagko magdiyan no busog-busog man sa among mga ministry kay kada pag-share sa pulong kaon, no? So lahi ra gyud, no? Sila siguro tarong tulog, no? Kay committed gayud lang kinabuhi diha kang Kristo. Mateo 16:24, unya mingon si Jesus sa mga tinunan ko ng usa ka tawo buot mahimong akong tinunan. Kinahanglan dili siya magtuman sa kagalingon pas ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Verse 25, kay ang gustong magluwas sa iyang kagalingon kinabuhi mawad-an hinuon ni ini. Apan ang mawad-an siyang kinabuhi tungod kanako makabaton ni ini. So ang atong kinabuhi si Kristo man, si Kristo mingon nga ako ang dalan ng kamaturon ang kinabuhi, no? Naa kaniya ang kinabuhi na ang tinubdan sa kinabuhi. Kung dili ta magpadayon pag kinabuhi diha kang Kristo, wala ta makaangkon sa kinabuhi na mawad-an ta sa kinabuhi, no? So pangutana, nagadawat ba kita sa uban? Nagadawat ba kita sa ubang mga Kristohanon, mga kaigsunan nga malipayon, no? Labi na sa mga katawhan nga nagbuwis gayud silang kinabuhi alang sa pagpalambo sa gospel, no? Naabot tay pag kalipay sa pagdawat, pag-welcome, pagtahod kanila mga igsoon, no? Kay ang gipasidunggan sa kalibutan, ang gi-honor sa kalibutan kadto mga intelligent, mga beautiful, mga matahom, mga adunahan, no? Mga gamhanan sa kanato mga igsoon. Unsa may atong pasidunggan og tahuron, no? Ipakita ni Pablo na nag-indicate, no? Indicator kadtong naghatag sa ilang kinabuhi alang kang Kristo. So mga igsoon, andam mo usab nato ibuhis ang atong mga kinabuhi para kang Kristo. Siya ang unang nagbuhis sa iyang kinabuhi, ang John 3:16, no? Kay gihatag niya ang iyang bugtong anak, no? Nga si Ginoong Hesus aron mag-antos dito sa cross alang sa atong kaluwasan, alang sa atong kapasayloan, mga igsoon, no? Muna mga igsoon sa atong natun-an karon sa mga bag-ong Kristohanon, magkat-on ta, mag-obserbar ta unsa ang ilang mga pagpangalagad, no? Dayon mutabang ta sa buluhaton sa Ginoo ug nanay igong kapasidad ang Ginoo magtabang ka nato nga makalid na usab kita mga igsoon, no? Sa mga older Christians, no? Gidahom kita gi-expect man gyud ta nga manudlo na ta, mag-model ta, no? Mo mentor o mo hatag sa
liderato na usab ngadto sa mga mosunuray mga igsoon. So mga igsoon pangutana, nagakat-on ba kita kanunay unsa ba ang atong kakugi aron matuman ang misyon sa Ginoo pinaagi kanato, no? Di nato itugot nga atong mga kabisi nining kalibutan no may makapuno sa atong schedule, no? Nga di nato makahimo sa Kristohanong serbisyo, Kristohanong gugma mga igsoon. So si Pablo una niya gigamit si Timoteo ug dayon si Epaprodito as living example, buhing example sa selfless life nga gikinabuhi usab ni Ginoong Hesus, no? Sa atong conclusion, no, kana mao ang inigsuong pagbati, no, isip Kristohanon nga angayan natong ikinabuhi. Tinuuray nga pagtabang, ang mag-ampi nga dili makapasakit sa uban, ang modawat sa kalipay sa mga kaigsuonan uban sa dakong pagtahod, labi na niadtong nagahalad sa ilang kinabuhi alang kang Kristo. Muna giingon ni Pablo ang indicator kinsa man atong tahuron, no? Kinsa man ang atong i-honor, kinsa man ang atong i-appreciate, kinsa man ang atong sundon ang mga tao nga nagabuhis sa ilang kinabuhi, hatag sa ilang serbisyo alang kang Kristo. Kana lang ang atong pagdasig ning kagabion, dalaygon ng Dios mga igsoon. Sa atong closing prayer, magampo ta. Among Dios Amahan, labing gamahanan, daghan salamat Lord God sa kusog, sa panabang, sa balang espiritu, sa pagtabang nga mapadala namo mga alampuanan, sa paghanay sa mensahe. Lord, himuha Ginoo Lord God nga ang pulong nga among nadungog karon, Lord, himuha kini nga amo kini ma-apply sa among mga kinabuhi uban sa imong kusog, tabang, uban sa balang espiritu nga magpahinumdom kanamo sa pag-apply niini sa paghinagbo namo sa matag sitwasyon sa among mga kinabuhi. Lord, magapanalangin ka sa matag usa wala kay labyan kanamo Ginoo, bisan Lord ang mosunod nga mo tan-aw niining naka record nga video Ginoo. Salamat kay Dios, dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen og amen. Og sa among